Nasayod ta nga mga pulong sa Ginoo kanunay ning tamis. Ang pulong sa Ginoo nagahatag nato ni comfort, nagahatag nato ni og paghapuhap sa atong mga pagbati no nga gisakitan. Pero this time kuhaon nato ang pika side sa pulong sa Ginoo. Usahay pait ni siya pero puno kay sa nutrients. Usahay sakit pero para sa atong kaayuhan. And gusto na ko ablihan nato ang atong verse ni Buntaga nasa Proverbs chapter 29 verse 1. New King James Version akong gigamit tungod kay mas easy ang English din at the same time ang content pareha lang siya sa King James. He who is often rebuked and hardens his neck will suddenly be destroyed, and that without remedy. Magampo ta. Gamhanon na mo nga amahan nga nasa langit. Mapasidunggan unta Ginoo ang imong pangalan nining mga taknaa sa among panimbahon. Salamat kayo sa paglugay nimo sa among kinabuhi. Likod sa mga kaluyahon, likod sa mga kapakyasan, sa kabisi sa among schedule. Gitagaan mi nimo Lord og chance nga makasimba sa gihapon. Among paghampo amahan nga mahimo taming hingpit nining mga tungura. Pasaylo ami sa mga sala namong nabuhat. Ug mahimaya unta ka Ginoo sa among pagabuhaton nga pagsimba diha nimo. Nang sa ingon Lord ang imong panalangin usab ug imong pakig-communicate kanamo. Mahatod po nimo Ginoo sa among kinabuhi. Nini mga oras sa Ginoo susiya matag usa na mo kakasing-kasing. Iplastar ni nga mga binhi gikan sa mga pulong sumala sa matag usa na mo kagikinahanglan spiritually. Nga mohatag kinig desisyon sa mong kinabuhi kabag-uhan Ginoo para sa pagpangalagad nimo. Sa ngalan ni Jesus, Amen ug Amen. Akong dadon ang mensahe ni Buntaga, God's Deadline. Ang mga Kristohanon sa karon nga panahon, nata sa situation nga relax na kayo ta. Kung imong basahon ang Book of Acts, ang story sa mga early Christians, layo ra kayo ta sa rate compare sa atong life karon. Relax ta. And gusto ta Christian living, Christian life nga easy, comfortable, convenient. And dili kayo ta gusto og mga bugat nga mga responsibilities nato diha sa Ginoo. Abi nimo life is an assignment. Nay deadline ang tanang butang dinhi sa yuta. And abi nimo kung ikaw sa ka-student, mga estudyante nato dinhi, familiar sa term nga deadline. Labi na mga projects nga ihatag, ay mga professors, yung mga teachers, dapat mas-submit mo na before ang deadline. Kung ikaw ang tigbayad sa inyong bill sa kuryente, bill sa inyong tubig, familiar ka nining term nga deadline. Nga bayaran nimo na nga mga bills before ang deadline. Now, kung naay deadline, pasabot nini nga naay gihatag nimo nga saktong higayon nga dapat nimo nang buhaton ug dapat nimo nang humanon sa dili pa moabot ang deadline. And abi nimo gitagaan kag chance sa Ginoo dinhi sa yuta para i-perform ang imong purpose. Naay purpose nga nang gipakatawo ka. Dili ikaw ang nagbuot sa imong pamilya, sa imong nationality, sa dapit nga ipakatawo ka. Naay sugilanon og naay purpose likod sa imong pagkahimugso sa kalibutan. Ug ang Dios lay nasayod nini. Diin pa man nasay maayo nga plano sa imong kinabuhi. Ug tanang plano sa Ginoo para nimo gisugdan niya na sa usa ka opportunity. Abi nimo ang pinakamahalon nga butang nga imong gigasto sa kalibutan dili ang imong kwarta. Ang pinakamahalon nga butang nga imong gigasto sa kalibutan ang imong oras, ang imong time. Kausa lang pwede gamiton ang imong oras. Dili nimo na pwede na balikan pag-usab. Lahi na pud na nga oras, hugna ang nga oras nga imong gigamit. Ang atoang mga gamit dinis kalibutan, for example, cellphones, computer, laptops. Once maguba na, pwede na ma-recover. Pwede na ma-reformat nga mobalik ta na pud sa sugod. Ang relationship pwede ma-recover. Ang usa ka health
Kung masakit, pwede na ma-recover. Ang pamilya, pwede ma-recover. Integrity nga maguba, reputation nga maguba, pwede ma-recover. Pero ang imong oras, dili ni mo na pwede ma-recover. Walay undo sa atong time. Walay backspace sa atong time. Walay eraser sa atong time. Tanan naga-move forward gina ngadto sa imong deadline. Ang question, giunsa nimo paggamit na nga maong oras? Sa kinabuhi na to sa yuta, pwede ta makareklamo sa Ginoo, Lord, nganong ako wala man kay ko nimo gi-bless, nganong siya gi-bless nimo maayo. Nganong ako gamay lang, nganong siya daghan, nganong ako dili kay talented, nganong siya daghang talent. Pwede siguro ka maka-complain sa Ginoo na nga bahin. Pero with regards sa imong time, dili ka kareklamo sa imong oras. Tanan ang matag usa gitagaan sa Dios og 24 hours a day. Walay sobra, walay nakulang. 24 hours a day ug ang question giunsa nimo na paggamit. Number 1, una sa tanan, there is a deadline of God's given opportunities. Naay deadline sa mga opportunity nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Now, tanang butang sa kalibutan, dunay deadline, dunay katapusan. Mabot ang panahon nga moabot na sa deadline ang imuhang kusog dinhi sa yuta. Mabot ang time nga kinahanglan ka mo retire sa imong company, sa imong trabaho, sa imong negosyo kay dili na kaya ni sa imong lawas. Moabot ang panahon nga ang imong hulagway nga gipanindutan nimog maayo, gisininaan nimog maayo, mapuno na sa mga wrinkles. Moabot ang panahon nga dayungan na ka padulong sa CR, dayungan na ka pabalik sa imong higdaanan. Kay bisan ang pagkupot nimo sa baso, maglisod na ka pagkupot nini. Moabot na nga time, kay bisan ang imong health condition, dunay deadline. Niya nga bahin, daghan nagmo-flashback sa imong hunahuna. Mga butang nga mahinumduman ng nimo kalit. Ug kasagaran ang moabot sa imong hunahuna, ang mga butang nga imuhang gimahayan. Daghan kag ma-realize nga daghan kay kag mga opportunities nga imong na-miss kaniadto. Pipila sa inyo moingon, may pag nagtinarong kog eskwela unta sa una. May pagwala ko nihimong rebellious sa akong ginikanan unta sa una. May pag naminaw unta ko sa advice sa akong mga Christian friends kaniadto. Ni pagibuhat unta na ko ni nga butang kaniadto pa. Daghag mga regrets. Ug sultihan ti ka, sakit magkinabuhi sa mga pagmahay. Mao nay mahitabo once daghan kag opportunities nga ma-miss nimo diha sa Ginoo. Now, ang Ginoo na ay maayo nga plano sa imong kinabuhi. Giingon ni Prophet Jeremiah 29:11. Mao din na dinhi ang general nga plan sa Ginoo sa plano sa tao. For I know the thoughts or plans that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. So makita dinhi ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Dili man siguro ni particular or specific, pero generally makita nimo dinhi ang plano gyud sa Ginoo nganong gihimugso ka sa yuta. Una, nasa plano nga maayo para nimo. Gusto niya tagaag kalinaw imong kinabuhi. Gusto niya malayo ka sa pagkadautan. Gusto niya tagaan kag secure nga future. O gusto niya mapuno sa paglaom ang imong kinabuhi. Now, tungod niya na, kay plano man ni sa Dios para nimo tanan, magsugod ni sa usa ka opportunities. Dili ni automatic mahitabo sa imong kinabuhi. Tanang maayong plano sa Dios para nimo, sugdan og ablihan niya na sa usa ka opportunity. Og depende na lang na kung imong piliu na nga opportunity nga gihatag niya sa imuhang kinabuhi. Ang question, giunsa nimo pagkahibalo nga opportunity na nga gikan sa Ginoo? Kay ang tinuod, bisan si Satan muhatag pog opportunity sa imong kinabuhi. Kasagaran sa tong prayer, Lord, ablihi kog usa ka pultahan sa mga opportunities nga ikaayo sa akong kinabuhi.
Unsaon nyo pagkahibalo nga ang niabli sa pultahan para nimo ang Ginoo? May basin biya ang niabli sa pultahan para nimo ang imuhang kaaway. Now, nay usa ka butang nga dapat nimong hinumduman. Unsaon pag-ila nga kana usana ka opportunity nga gikan sa Dios? Unsaon no pag-ila nga kana nga offer, kana nga desisyon nga kinahanglan nimong buhaton, gikan na siya sa Dios. Una sa tanan, the door that God opens will never contradict His word. Ang opportunity nga ihatag sa Dios nimo, dili gyud nimo supak sa iyahang pulong. Hinumdum ngina siya maayo. Dili tanang offer nga nindot wa na nagpasabot nga gikan na dayon sa Ginoo. On the other side, wa po nagpasabot kung bati ang offer or ang opportunity, dili kinana ka-attractive, wa po na nagpasabot nga dili na gikan sa Ginoo, and vice versa. Dapat na kay sakto nga pag-check niini. Pero mo ni kasagaran mistakes nato, no, labi na sa mga Kristohanon. Once ang opportunity related gani sa kwarta, muingon din ta, gikan ni sa Ginoo. Once na opportunity nga mudako imong sweldo, mudako imong salary, though ang Dios mo provide yan ng mga butanga, pero dili tanang offer para pag-improve sa imong financial nga bahin, gikan na dayon sa Ginoo. Naitulo ka mga butang nga imong i-consider before ka mohimog mga decisions sa pag-entertain sa mga opportunities. Number 1, i-consider gid nimo ang imong pagsimba. Ingon ang Hebrews 10:25, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. So gusto de sa Dios nga dili nimo biyaan gyud ang pagsimba. Munang importante nga naa kay usa ka local church, na kay isa ka local spiritual family gyud nga ginatinan nga moatiman sa imong spiritual soul. No, ang concern sa Dios, kung dili niya gusto pabiyaan nimo ang pagsimba, di gyud siya mohatag og opportunity nga mo'y muguba sa imuhang pagsimba niya. Right? Di yung kumutuo, makonvince nga mohatag siya opportunities imong kinabuhi nga mooy muguba sa imuhang commitment sa Ginoo. Gawas kung na mga emergencies situation, pero kung ang imo ng opportunity mo ni mo pahunong sa iyong pagpangalagad sa Ginoo every Sunday, dili na gikan sa Ginoo. Number 2, i-consider nimo ang imuhang friends, ang klase sa imong mga higala. Abi nimo nindot daghag higala, nindot ang mga friendships, pero sultiante ka dako kay sila nga influence sa tong kinabuhi. Now ingon ang 2 Corinthians 6:14. Ingon na Apostle Paul, do not be unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship has righteousness with lawlessness, and what communion has light with darkness? Now, ang general point din ni Apostle Paul, nga ayaw itugot imong kinabuhi ma-influence sa dili mao nga mga impluwensya sa mga higala. Di ko moingon nga nag-focus lang ni sa mga unbelievers. In fact, daghan tag mga unbelievers nga friends nga good influence when it comes to practical aspect. Daghan pug mga Christians nga mga bad influence. So-called Christians. So, ang point din ni Apostle Paul, be sure nga imong kinabuhi dili ni ma-impluwensya sa dili mao nga mga higala. Now, kung concern ni sa Dios imong kinabuhi, dili gid siya mo open og opportunity nimo nga makapaguba sa imuhang character as a Christian. Dili kanya tagag opportunity nga ihatod kanya dito sa wrong influence na nga mga tao. So kung nainana nga offer sa imong kinabuhi nga mopaguba sa imuhang character as a Christian, i-check nagbalik. Number 3, i-consider ang imuhang love sa Dios. Ingon niya sa Matthew 22:37, ingon ni Christ, Jesus said to him, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Mo ni ang greatest commandment kung kahinumdum mo. So gusto de sa Dios nga higugmaon nimo siya labaw pa sa tanang butang, labaw pa sa tanang tao. Kung concern sa Dios nga mo-grow ang imong love o commitment niya,
Di gyud siya mo open og opportunities nimo nga makapaguba sa imuhang gugma ug commitment sa Dios. Yes, di siya mohatag og offer opportunity nga makapa-discourage sa imuhang Christian life. Ang opportunities nga ablihan sa Dios para nimo, usa ni ko opportunity mailhan nimo nga gikan ni sa Dios kay mo inspire ni sa imong Christian life. Again, ang offer sa Ginoo nimo kanunay ni siya mo inspire sa imong Christian life. Kung magisgot ag work, gihatag na sa Ginoo nimo para dili para mahimong babag sa imong commitment niya, para na inspiration sa imong commitment niya. Opportunities, career, unsa pa nga decision making nimo in the future, always good nimo i-check. One time si Christ nag-fasting for 40 days and 40 nights, giduol siya ni Satan. Ningon si Satan, nakita nimo ng syudad, ihatag na ko na nimo kung musimba ka nako. You see, even si Satan, mo-offer nimo opportunities. Ug kasagaran ni offer ni Satan ang butang sa kalibutan. So hinumdum ni mailhan nimo nga opportunity na nga gikan sa Ginoo, love life, career, relationship, unsa pa nga aspeto sa imong kinabuhi, dili gid na muguba sa imuhang commitment sa Ginoo. Otherwise, kung ang opportunity makapaguba sa imong Christian life, dili na gikan sa Ginoo. Ug ayaw gyud kabalaka kung di nimo na mag-grab nga opportunity. Kay labaw pa na ang ihatag sa Ginoo nimo. Now, sa unsang pamaagi ang Dios mo open og opportunities nato? Usually, may tag opportunities, hisgot itag trabaho, di ba? Abroad, sa pa yung mga opportunities, makalaag ka dito, maka-adventure ka dito, makaadtog laing nasod. Opportunity kay ni pastor. Usually, diha ang atong thinking about opportunities. Pero labaw pa diha, nasayod ko nga dili na mao ang main nga opportunity nga gi-open sa Ginoo nimo. Ang mga material things resulta na sa offer, sa choices nga imong gihimo para sa Ginoo. Ang tinuod nga offer sa Ginoo naa sa mga spiritual things. Kung gitagaan kag nindot nga opportunity sa negosyo or sa trabaho or mo grow ka financially, dili na opportunity nga gi-offer sa Ginoo nimo, resulta na sa imong gipili nga opportunity. Ingon ang Matthew 6:33, tan-awang kondisyon din ni Christ, common nga verse. But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, ang opportunity nga gi-offer din sa Ginoo, ingon siya din seek first the kingdom of God. So, ang kondisyon din sa Dios, kung gusto ka dugangan kanya sa mga butang, ingon siya, unaha ko. Unaha akong gingharian, unaha akong buluhaton, unaha ang akong pagkamatarong. Diha ti ka dugangan. So ang Dios mag-open og opportunity nimo sa pagpili nimo kung unahon ba nimo siya o dili. Pero ang tao gusto ba nato nga Lord, dugangi sa ko Ginoo. Unya diha ti ka unahon. Di ba ang tao sa tong prayers? Lord, dugangi sa ako financially. Lord, dugangi sa akong trabaho, dugangi sa akong kaalam, dugangi sa akong credentials, diha ti ka Lord unahon. Pero ang principle sa Ginoo, unaha ko ug diha ti ka dugangan. Now, gawas pa niya na, ang principle po sa Psalms 37 verse 4, mo ni giingon dinhi sa Ginoo, delight yourself also in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. The same principle. Ang offer or ang opportunity dili sa paghatag sa desires sa imong heart. Kung unsa may imong nadawat sa mga butang sa kalibutan, material things, resulta na sa desisyon nimo sa spiritual things. Ingon ang Ginoo, lipaya ko sa imong kinabuhi. Himuang kalipay-lipay ang imong kinabuhi sa Dios. Ihatag nako ang pinakatinguha sa imong kasing-kasing. Daghan nato nagtinguha dinhi og trabaho, nagtinguha og negosyo, nagtinguha og long life, tinguha og lig-on nga relasyon, tinguha og lig-on nga pamilya, tinguha og malipayon nga kinabuhi, tinguha na sa atong kasing-kasing secure nga future. Ingon ng Dios, lipaya ko sa imong kinabuhi.
Otherwise, kung wa nalipay ang Dios sa imong kinabuhi, ayaw expect nga mahatag niya ang tinguha sa imong kasing-kasing. Pagbantay higalig suon, kay ang mabutang nga di mahatag sa Dios nimo, ihatag na ni Satan. Once ihatag na ni Satan, usa na kabitik, usa na kalaang. So are we delighting the Lord in our lives? Nalipay ba siya sa atong kinabuhi? Now, nasayod ko nga daghang opportunities gihatag ang Dios nimo. Gitagaan kanyang opportunities mo grow sa imong commitment niya. Gitagaan kanyang opportunities every Sunday sa pagsimba. Opportunities sa pag-grow diha sa iyang mga pulong. Opportunity nga imo sang unahon sa imong kinabuhi sa pag-commit sa imong kinabuhi diha niya. One day, moabot ang panahon. Walay mga butang mo puna sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing ang magpaghandom na lang sa mga butang nga nanglabay na. Diha nga time, tinguhaon na niyog maayo ang pagsimba, pero dili na makaya sa imong lawas. Tinguhaon nimo ang pag-abli sa Bible, pero magsakit na iyong mga mata o di na makaya sa imong lawas. Niya na nga day, diha ka gusto nang mutugyan sa imong kinabuhi sa Dios, pero napuno na sa tubo ang imuhang lawas diha sa emergency room. Painful, sakit magpuyo sa pagmahay. Mas sakit ang mga pagmahay kaysa mga butang nga imong gibuhian para sa Ginoo. Now, ato ta sa number 2, there is a deadline of God's discipline and warning. Naay deadline sa Dios sa imong kinabuhi sa iyang pagdisiplina nimo ug sa paghatag niya warning sa imuhang kinabuhi. Abi nimo dunay duhalang kabutang nga makapahunong sa pagdisiplina karon sa Dios sa imong kinabuhi ug sa paghatag niya warning. Naay duhalang kabutang nga makapahunong nining tanan. Number 1, kung ikaw ang mo-surrender sa Ginoo. Kung na-feel nimo karon ang grabe nga pain, grabe nga kasakit, kawan-on, dili lalim makigbatok sa Dios. Pwede ka naa dinhi sa church, pero imong kasing-kasing nakigbatok sa Dios. Pwede ka mo sangpit niya every night, every day, pwede ka maghimo sa ubang buluhaton, pero deep inside si imong kasing-kasing imong consciousness nakig-against sa kabubuton sa Dios. Ug walay bisan tao, bisan ang anghel sukad nga nagmalipayon ug nagmadaugon sa iyang pakigbatok sa kabubuton sa Dios. Munang moabot ang time nga ma-realize nimo nga di nimo kaya gyud pakigbatukan ang Dios. Ug usa ka desisyon ang posible nimong buhaton, ang pag-surrender, ang pag-give up nimo diha sa Dios. Diha nga bahin, hunungon niya ang pagdisiplina sa imong kinabuhi. Hunungon niya ang mga warnings sa imong kinabuhi. Tungod kay ni surrender na ka. Ug tagaan kanyag bag-ong paglaom, bag-o nga chance, bag-o nga sugilanon sa imong kinabuhi. Kana kung mahitabo na. Ang ikaduhang makapahunong sa pagdisiplina sa Dios nimo ug sa paghatag niya warning, sa panahon nga ang Dios na mismo ang mo-surrender sa imuhang kinabuhi. Muna'y pinakahadlok nga butang, sukad nga buhaton sa Dios para nimo. Kung siya na mismo ang mo-surrender, ang mo-give up sa imuhang kinabuhi. Kung pila kahigayon kanya gi-remind, gipasidan-an, gitagaag chance, gilugwayan og pasensya, gipadad-an og mamumulong, gipahimangnuan sa mga pulong. Kung moabot ang time nga di gid ka madala ni anak nga mga butang, isa sa pwedeng buhaton sa Ginoo ang pag-give up, ang pagputol sa pisik. Ug naay isa ka example nga gihatag ang Dios dinhi sa Old Testament. Nasayod ko nga kini nga passage sa Bible, dako kinig impact sa atong kinabuhi. Makita na to dinhi unsa nga klase ang Dios, unsay mahitabo niya, unsay iyang buhaton sa dihang moabot na sa deadline ang iyahang katawhan o gihatag na chance iyang katawhan. Proverbs chapter 1 verses 24 to 33. Ato ning usa-usahon pagtan-aw. Proverbs 1:24 to 33, ingon ang Dios dinhi,
Because I have called and you refused, I have stretched out my hand and no one regarded. Although primarily nag-refer ni sa katawhan sa Israel, pero dako kinig application sa atong kinabuhi, sa atong individual nga pagkinabuhi. Ingon ng Dios, gitawag ti ka. Pila kahigayon ko sigig sangpit sa imong kinabuhi. Pila kasig hangyo og another chance, then gitagaan ti kag daghag chance. Pila kahigayon ko nagsigig tawag nimo. Wa ba ka kabantay sa mga circumstances nga nahitabo sa imong kinabuhi, sa mga kasakit sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, sa relatives, asa nga aspect sa imong kinabuhi. Tingog to nako. Gitawag ti ka. Ug ingon dinhi, pero nibalibad ka. Ni-refuse ka. Nagsigi kong extend sa akong grasya, sa akong kaluoy, sa akong gugma, pero walay na malandong. Daw murabag samara nga walay Dios nga nagtawag sa imong kinabuhi. Niabot ba sa point sa imong kinabuhi nga na-feel gid mo ang tawag sa Dios? Kana bang gitawag na gyud kaniya sa tinud-anay? Kana bang dili lang mensahe sa pulpit ang imong nadungog, dili lang mensahe sa imong discernment, dili lang sa imong conscience, dili advice o sa ka-friend, tingog yun pinaagi sa kasakit sa imong kinabuhi. Na-feel ba na nimo one time sa imong kinabuhi? Nga gitawag na kanya sa pag-surrender, gitawag na kanya sa pagsimba, gitawag na kada sa pag-ampo, gitawag kada sa pag-renew sa imong commitment, gitawag kada sa tinud-anay nga paghatag sa imong kinabuhi. Kung na-feel nimo na, unsay imong response ngadto nga kahimtang? Ang problema higala igsuon kung imong gibalibaran na nga tawag sa Dios. Tan-awon sa gibuhat niya sa verse 25 nga to sa 27. Because you disdained or reject all my counsel and would have none of my rebuke, I also will laugh at your calamity. I will mock when your terror comes and anguish come upon you. Na makita na to dinhi ang response sa Ginoo. Ingon siya, grabe ang pag-reject ninyo sa akong mga pagbadlong. Walay naminaw sa akong mga pagbadlong nga gihatag sa imong kinabuhi. Ingon siya, unang word dinhi, calamity. Ang kalamidad nagisgot ni sa usa ka destructive kaayo nga impact sa imong kinabuhi. So once moabot na ang Dios sa deadline sa iyang gihatag nga chance para nimo, ug dili ka mo response, muhatag dig dako kay nga impact, damage sa imong kinabuhi. Nagisgot siya sa word nga terror. Terror means extreme fear. Muhatod din mo ni sa grabe nga kahadlok. Mabati ka kahadlok, kawadon sa imong kagulingon. Ingon pa dinhi ang word nga destruction, and your destruction comes like a whirlwind. So muhatag nig dako kayo nga pagkaguba sa imuhang kinabuhi. Posible pa apil ang imong pamilya. Distress, ni-mention po sa verse 27 og distress. It means anxiety or sorrow. Kagulanan. Isa na sa mga tingog sa Dios sa atong kinabuhi. Kagulanan, pagkabalaka. Nagisgot po siya anguish. Anguish means isa ka severe kayo nga pain. Sakit kayo nga kahimtang. Abi nimo, higala igsuon. Usani ka tinud-anay og seryoso nga pahimangno sa imong kinabuhi. Siguro maingon ka, well, God is love. Ang Dios gugma, di na niya mahimo sa akong kinabuhi. No, my friend. Ang Dios gugma, therefore dapat siya mudumot. Gihigugma niyang tao mo nang nagdumot siya sa sala nga mo'y niguba sa tao. Gihigugma niyang kalibutan mo nang nagdumot siya sa sala nga mo'y niguba sa kalibutan. That's the nature of His love. Ang Diyos na gugma sa pagkabalaan mo nang nagdumot siya sa sala na supak sa iyang pagkabalaan. Ganing hiingon ng Hebrews 12:7. Ingon dinhi ang writer, because the Lord disciplines the one He loves and chastens everyone He accepts as His son. So ang tanan nga gihigugma sa Dios, tanan niyang kanakan,
kung gihigugma kaniya, iya kang ginadisiplina. Iya kang ginapasakitan. Pasakitan jud ka sa Dios. Mas pilion pa niya nga mag-suffer ka sa mubo nga higayon sa iyang disiplina kaysa mag-suffer ka posible sa walay katapusan nga consequence sa imong pag-compromise. Pastor, anak nako sa Dios, di na niya mahimo nako. Ingon ang Bible nga dili na mawala ang akong pagkaanak niya. Higala igsuon dapat kang magbantay. Kung imong pagtuo ang grasya sa kaluwasan sa Dios sa imong kinabuhi, ang imong pagkaanak nga dili na mawala, ngunit lisensya sa imong paghimo og sala, question na og balik ang imong salvation. Dili ingon ni ana manghuna-huna ang tinuod gyud nga anak sa Dios. Ayaw ingon, well, di nabitaw ko, malayo sa Ginoo. Iya bitaw kong gihigugma, iya bitaw ampingan ng akong kaluwasan, mag-enjoy na ko sa sala. Di gid ko convince nga ingon ana manghuna-huna ang tinuod nga tawo nga naka-experience sa gugma ug kapasayloanan sa Dios. Ingon siya sa Hebrews 12:8, if you are not disciplined and everyone undergoes discipline, then you are not legitimate, not true sons and daughters at all. Pastor, grabe na ko palayo sa Dios. Pero sukad karon wa man nako na feel nga iya kong gidisiplina. One time nakadungog ko isa ka article, isa ka Christian sa Amerika. 2 years siyang ni backslide, nawala siya sa Ginoo, nag-enjoy sa iyang sala. After 2 years, di balik siya sa church, the same faces gyapon niya nakita, ingon siya, happy kay ko sa akong kinabuhi kay bisan 2 years ko ni balik sa akong sala, wa gyud ko disiplinaha sa Dios. Proud siya sa kagulion. According sa news, pag uli niya pabalik silang balay, gikan sa simba, gisugat niya sa iyang sakyanan ng usa ka 10-wheeler truck. On the spot, iyang kinabuhi. Ang tinuod nga anak sa Dios, duna gyoy disiplina. Kinsay tarong din nga amahan nga di gyud ka mo disiplina sa imong bata. Ang tarong nga amahan, pilion pa niyo masakitan imong bata kaysa mahimo siyang usa ka rebellious nga anak inigdako. Pilion pa nimo ang mubo nga panahon nga masakitan siya kaysa walay katapusan nga mag-antos siya sa dili mao niya nga kinaiya. Labaw pa ni anak ang atong amahan nga nasa langit. Pasakitan gyud kaniya. O kung proud ka kay nagbinuang kasi imong kinabuhi, wa nimo na feel ang discipline and ni-claim kang isa ka anak sa Dios, i-check og balik imong relationship ni Christ. Kay from time to time ma-feel gid mo ang disiplina sa Dios. Pastor John, well, okay lang disiplinahon ko niya as long as anak ko niya. No. Dili nimo maantos ang pain sa disiplina sa Dios kung magkadugay ni sa imong kinabuhi. Munang gingon ako nimo kung di ka mada sa disiplina, kung di ka mo give up niya, siya ang mo give up sa imong kinabuhi. Kanusa ka first time na feel nimo ang pain sa imong kinabuhi? Kanusa last time na feel nimo gyud nga dunay disiplina nga nahitabo sa imong kinabuhi? Siguro na bag-o lang, last week, last month, last year, every now and then, muagi manggutan ni ana. Ang question, unsay imong gihimo nga response sa Ginoo? Naminaw ba ka sa iyang tawag sa imong kinabuhi? Verse 28, tanaw na to dinhi. Then they will call on me, but I will not answer. They will seek me diligently, but they will not find me, because they hated knowledge. Take note, they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Tawgon ko nila, pero di gyud tamo dunggon. Yes, nadungog na ko imong tingog, pero dili na ko ihatag ang imong request. Pangitaon ko sa tao, kay magkinahanglan na kanako, pero dili ko nimo makit-an. Tungod kay imong gibaliwala ang kaalam nga akong gitudlo unta sa imong kinabuhi. Now, aware ba ta sa mga latest discoveries karon sa atong kalibutan? Na mga predictions based silang gihimo nga mga pag-study 20 years and up from now, ang atong kalibutan i-dominate na ni sa mga AI, sa mga cyborgs, sa mga robots. Na latest nga discovery nga naa di mga neurons or mga nanoparticles nga ipaagi lang posible sa mga
sa tambal nga atong gina-intake uban ang isa ka device nga implant sa atong body para mag-join ang ato ang human system sa usa ka technology nga system. Pwede na ma-monitor ang tao sa iyang health. Pwede na ma-monitor ang tao kung gusto ka tagaan kag sakit, kung gusto ka niya ayuhon. And ang Facebook, ang author sa Facebook, mga kumasayop, gidastadihan nila unsaon ang tao nga dili na masakit. Maayo sa siyang sakit, pinaagi sa technology nga implant sa iyang body. Abi niyo karon nanay study, nanay na invento, ginahimo na siya nga weapon sa isa ka nation. Isa ka gamay kay nga drone. Mura lang siya langaw kagamay. Pero drone siya nga dunay kamera. Kusog ka siya pila ka kilometer per hour ang pwede niya i-travel. And pwede niya himong pang-spy sa mga surveillance, sa mga criminals. And pwede pa gid na himuon ning weapon nga mo igo ang iyang pag-igo sa iyang target sama sa kakusog sa usa ka bullet, sa usa ka armas. Ginagamit nila ng weapon sa pagkontra sa mga kriminal silang nasod. E moabot ang time base sa predictions nga mga drones na, mga robots, mga AI, mga cyborgs na ang murule sa ato ang dapit. Munang isa sa preparation karon sa long-term plan, unsaon ang tao nga mabuhi gihapon kay madaghan gyud mawad-an og trabaho na nga panahon. Kay robots na motiman sa mga machines, sa mga industries, sa mga offices. Gani karon mo na nang halos na itabo na to, cashless na, online na ang mga deliveries. Pwede nimo orderon tanan nga naa lang kasi imong sala nagtan-aw og TV. Yes. Excited ta sa 5G. Ang tanan daghan ka excited. Pila na ka mga spaceship ang gipalupad sa outer space. Kay palibutan nila ang tibok kalibutan. Karon ini abot sa 5G, pinaagi na nga technology ang tao ma-monitor na bisan asa nga parte sa kalibutan. Bisan pag napas ka pinakailawom sa kalibutan, pwede ka ma-monitor pinaagi na nga technology. Pwede ka ma-trace up. And I know nga preparation gina siya sa umaabot nga pagkontrol sa tanang kalibutan. Pinaagi sa usa ka device nga implant sa imong body, di nakakatakas. Excited ang kadaghanan nato nana. Pero kung aware ka sa biblical na nga mga meaning, makulbaan o manlimbawot gamay imong balhibo. Pero musugot tag sa dili diha ta padulong. Inana ka high-tech na nga to ang kalibutan. Tanan halos mi govern sa atong society ang kaalam, ang pagka-bright gyud sa tao, ang invention sa tao. And gani kung mga play kag trabaho karon, di man ka halos madawat dayon kung dili ka taas og educational background. You see, ang atong kalibutan kanunay nag-ingon nga kung dili ka bright, kung wa kay kaalam, gikan na mo, dili ka ka-survive nini nga kalibutan. Pero ingon ng Dios, lahi ang iyahang kaalam. Ang tao mas nahigugma o mas nibasi na sa kaalam sa kalibutan kaysa kaalam sa Dios nga gihatag sa tao. Naay duha ka klaseng kaalam nga tan-aw na to. James chapter 3, 14 to 17. But if you have bitter envy and self-seeking in your hearts, do not boast and lie against the truth. This wisdom does not descend from above, but is earthly, sensual, demonic. For where envy and self-seeking exist, confusion and every evil thing are there. But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. Now, si James dinhi naghatag og emphasis sa duha ka klaseng kaalam. Ingon dinhi si James, ang kaalam nga gikan sa kalibutan mohatag nimo ni og envy. Mohatag nimo ni og kasina, kasuya, self-seeking, meaning to say, ang kaalam sa kalibutan kanunay nimo kapahimo sa imong kaugalingon nga garbuso. The more ka mahimong garbuso, mapuno sa kaalam sa kalibutan, the more ka mahimong selfish. Of course, di wa man tay choice.
tanan nato dapat kay balo magita sa sistema sa kalibutan. Pero ang point din ni James, nga kung nahimong foundation sa imong spirituality, nahimong foundation sa imong decision making, sa imong planning years from now, ang kaalam na sa kalibutan o dili ng kaalam sa Dios, diha nimo hatag og kagubot, pagkaguba sa imong kinaiya, karakter o sa imong kinabuhi. Mailhan nimo ang kaalam nga gikan sa Dios, ingon pa ni James, una pure, mahigugmaon ka sa kalinaw, dili ka gusto gubot, usa ka humble nga tao, dali ka mo submit, puno ka sa kaluoy, dunay maayo nga bunga, di walay reservation, walay tigpakaron ingnon. Meaning to say, kung ang pulong sa Dios mo'y nagdominate sa imong kasing-kasing, makita gid nimo ang resulta nini. So kay dili ni makapaguba sa imuhang karakter diha sa Dios. Pero kung tungod sa imong kaalam na himong hambog na ang tao, na himong tang selfish, dili kaalam sa Dios ang nagmanage sa imuhang kinabuhi. Now, abi nimo ingon ni Christ sa Matthew 7, isa ni kaparable nga gihatag ni Christ, ingon siya, kinsa tong nakadungog sa pulong nako, unya gi-apply niya sa iyang kinabuhi. Samara nga siya nga usa ka tawo nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa dako kay nga pundasyon nga mao ang bato. Nga niabot ang unos, niabot ang bagyo bisag unsawg hapak sa hangin sa iyang balay, wala ni natayog. Tungod kay ang foundation nini usa ka lig-on kay nga bato. Pringon si Christ, pero siya nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, unya wala niya ni gi-apply sa iyang kinabuhi. Samara siya sa usa ka tawo nga naghimo siyang balay ibabaw sa balas sa baybayon, niabot ang hangin unos nga nihapak siyang balay, nabanlas kini og naguba. Unsay mong reaction kung makita kag tawo diya sa baybayon nato, isa sa mga sikat nga beach diya sa Maribago? Kita kag tawo diha nga nagtukod og balay 3-story babaw sa balas, naman tay engineer dinhi. Unsay imong reaksyon? Sige lang, 1-story lang nga balay, nagpanday, gibutang niya, giugsok niya sa babaw sa balas, sa baybayon. Unsay imong reaksyon? Imong i-post sa Facebook. Imong butangag caption dito, may ragyod nga, dili ko sama nining tawhana. Imong katawan, imong ipanabi. Pero abi nimo, careful ka. Kay usahay ang tao nga imong nakita og imong gikataw-an nga nagtukod siyang balay babaw sa balas. Usahay mauna ang imong kaugalingon. Every time maduog na tong pulong sa Dios every Sunday, nindot kay amen, nindot kay ihilak. Pero kung wala nimo nig-apply sa imong kinabuhi, daw samara nga nagtukod kag usa ka huyang kaayo nga pundasyon. Na kay pangandoy sa imong pamilya, na kay pangandoy sa imong kinabuhi, sa imong education, sa imong future nga plans, daghan kag pangandoy. Pero kung tanan naka-base lang ni sa imong kaugalingon nga pagdepende sa imong kusog sa kaalam sa kalibutan, dili sa pulong kaalam sa Dios, ayaw expect og nindot nga ugma. Ayaw kasilaw sa imong bahandi. Ayaw kasilaw sa imong credentials. Ayaw kasilaw sa offer sa mga tao. I-secure nga dunay wisdom sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Muni pinakalig-on nga pundasyon. Ug ingon din ang verse 30, they would have none of my counsel and despise my every rebuke. 31, therefore they shall eat the fruit of their own way, and be filled to the full with their own fancies. For the turning away of the simple will slay them, and the complacency of fools will destroy them. 33, but whoever listens to me will dwell safely and will be secure without fear of evil. So generally, ang giingon dinhi sa Dios, overall, ningon siya, nagsigi kog tawag sa imong kinabuhi. Pila na kabulan, tuig, kahigayunan ang akong gi-extend para nimo, para makuhaan nimo atensyon ng akong tingog. Nigamit na kog kalamidad.
Gamit na nako ang tingog sa kinayahan, sa hangin, sa baha, sa init, sa pagtayog, sa yuta. Pero wala gihapon ka naminaw. Gipadadaan ti kag mga problema, mga kasakit sa pamilya para makuha nimo akong atensyon. Wala gihapon ka naminaw. Nagpadala na ko mga preachers, advices sa mga higala nimo nga naa sa Ginoo, wala gihapon ka nanumbaling. Now it's about time, ingon pa sa Dios, nga ako na ning i-close nga deal sa imuhang kinabuhi. Isirado na nako ang deal. Mao na ni ang time nga magsigi kag hangyo na pud nako. Kuhaon nako ang proteksyon, kuhaon nako akong provision, hantod nga ma-feel nimo nga naa na ka sa pinakaubos nga bahin sa imong kinabuhi. Ug nana nga higayon wa kay buhaton ang pagsigig sangpit nako. Hantod nga ma-realize nimo nga pila ko kahigayon nimong faithful sa imong kinabuhi pero imo kong gisuklian og disobedience, rebellion og unfaithfulness. Hangtod nga imong ma-realize nga daw samara nga nawad-an kag Dios sa imuhang kinabuhi. And then ang verse 33 ningon siya, pero kung andam ka maminaw nako, habi nimo dinhin ako makita gid ang gugma sa tong Dios. Kay pwede niya tuldukan ang verse 32. Pwede sa Dios tapuson ni sa usa ka tuldok. Pero sa tong verse, sa tong version, semicolon ang gibutang sa tong Dios. Kung gituldukan ni sa Dios ang pagsirado niya sa chance, opportunities sa imong kinabuhi, katapusan na sa tanan. Pero instead nga period ang gibutangan niya semicolon ug mingon siya, pero kung maminaw ka nako, muduol ka pagbalik nako. Kung imo kong pamalandungan, likod sa imong pagkadautan, pagkasalbahis, pagkalayo nako, kung maghinulsol ka sa iyong mga sala, andam gihapon ti kadawaton. Diha na ko ma-appreciate. Kabi ang grasa, ang kaluoy sa tong Dios. Yes, usay kinahanglan ka pa sakitan or ma-feel nato nga seryoso ang Dios sa tawag sa imong kinabuhi. Sa time nga si Samson nagrebuildi sa Dios, nakasala siya for how many years sa nabuta og nahimong ulipon sa mga kalaban. Pero sa time nga nibalik siya sa Dios, na-serve niya balik ang iyang purpose bisan sa katapusan niyang gininhawa. Si Manase, isa sa mga hari sa Israel, nirebuildi sa Dios. Gihatod niyang Israel sa usa ka rebellion, idolatrous nga mga binuhatan. Gisilutan siya sa Dios ug nahimo siyang slave, piniriso sulod sa pila ka tuig. Pero nihinulsol si Manase. Nibalik siya sa Dios, naminaw siya balik sa Dios ug nahitabo girestore sa Dios ang tanang nangawala ni Manase bisan ang nangaguba sa Israel. Kaya pandayon sa Dios ug balik imong kinabuhi, labaw pa sa imong pangandoy. Habi nimo bisan unsa kasuko ang Dios sa imong kinabuhi, basaw nimo gikan sa preceding verses ato kagini ngadto sa mga verses katong gibasa. Grabe gyud ang kahiubos, ang pagpanluod og kang kasuko sa Dios sa usa ka tawo nga wala na malandong sa iyahang sugo. Pero likod niya ng tanan sa usa ka kinasing-kasing nga paghinulsol sa imong kinabuhi, dali kay mausab ang iyang pagtan-aw nimo. Gigakus og balik sa maong amahan ang prodigal son nga may balik sa ilang panimalay. Kinsa man si David, usa ka salbahis nga murderer sa bana ni Bathsheba. Isa siya ka adulterous. Pero sadyang na-feel niya maayo ang pain, na-feel niya maayo ang kastigo sa Ginoo, nibalik siya sa Dios o gibalik sa Dios ang reputation ug ang imahe ni David bisan pa sa Israel. Ug nining orasa, importante ang imong desisyon karon sa Dios. Ayaw hulata nga maabtan ka sa deadline sa imong kinabuhi. Kung naay chance mo balik sa Dios, naay chance imo sang tinud-on, unsa man ang nangawala nimo andam sa balik nini, kung naay chance, pahimusli og i-grab na ang opportunity. Kay posible
Mao na ang last nga chance nga gihatag sa Dios para nimo. Magampo ta. Ginoo, nagapasalamat mi kanunay kay likod sa mong makapakyasan, Ginoo. Dagang higayon nga nang luod na ka sa mong kinabuhi. Ni give up na ka, Lord, sa mong kinabuhi. Pero gitagaan gihapon minimog chance nga makahinulsol sa among mga sala. Ginoo, dili unta ni namo mausikan nga higayon karon. Sakit, Ginoo, makigbatok sa iyong plano. Puno sa kawadon, kahangawa, pagduha-duha, kabalaka, Ginoo, once magkinabuhi mi nga supak sa imong kabubuton. Ug gusto na namo, Lord, nga mobalik diha nimo. Gusto na namo, Ginoo, nga ma-inline na mo kinabuhi diha sa imong kabubuton. Unsa man, Ginoo, ang nangaguba karon sa imong kinabuhi, bunga sa di mao namo nga mga desisyon. Dasayod mi, Ginoo, labaw pa sa mga butang nga among gipangandoy ang imong giandam para namo. Salamat kay Lord, unta dunay kasing-kasing, Ginoo, nining mga tungura nga nibuhi og desisyon sa pagbalik nimo. Labaw sa tanan, sa pagdawat niya ni Jesus Christ, yang kasing-kasing isip, bugtong ug personal niya nga manluwas. Tagay chance, Ginoo, nga mailhan pa niyang Ginoo siyang kinabuhi. Ug kanamong tanan, Ginoo, ibalik ug dasiga pag maayo, Ginoo, ang among kinabuhi sa pagpangalagad nimo hangtod, Ginoo, sa iyong pagbalik. Sa ngalan ni Jesus, Amen.